Nay nangutanan ako, Father, unsa may buhaton namo nga istrikto man ang pari nga na-assign sa mua. Isip ko sa kapari, masabtan ako ang inyong gibati kung ang pari nga na-assign sa inyuha istrikto. Kay usahay, lisod yun i-adjust ang atong kaugalingon sa bagong style sa leadership. Labi na diha sa parokya. Apan importante nga masabtan usab nato nga ang pagka-istrikto sa pari dili dayon pasabot nga bad siya o dili siya maayo. Usahay kinibunga sa iyang tinguha nga hapsay ang dagan, disiplinado ta diha sa pagpaningkamot nato sa parokya o nga ang mahimo nato nga dalan sa atong mga ministeryo hapsay usab. Ang simbahan adunay mga lagda nga of course kinahanglan sundon. Ug ang pari naa siya responsibility sa pagpatuman niini. Busa ang unang angay buhaton mo ang pagsabot o pagdiscern unsa may intention aning paria. Ngano nga siya istrikto ug unsa ang iyang tumong para sa parokya. Kung naay mga butang nga lisod dawaton, mayo guro nga makig-istorya kamo kaniya sa malinawon og respectful nga pamaagi. Dili pinaagi sa ganing i-backstab siya o pinaagi sa mga chismis gikan sa mga marites. Ang open dialogue makatabang aron magkasinabtanay o malikayan ang misunderstanding o sayop nga pagsabot. Hinumduman nato karon ang kinabuhi sa simbahan sinudal na hiniusang panaw. Mao nga importante kayo nga naay-dialogue sa usag-usa. Importante usab nga ang komunidad magpadayon sa pag-ampo alang sa ilang pari kay ang iyang misyon dili jud sayon. Sa samang higayon ang pari usab gitawag sa pagpaminaw to listen to his people. Maminaw sa iyang katawhan. Mao nga ang inyong tingog importante kon ipadayag kini sa husto nga pamaagi. O sa katapusan, ang tumong, dili ang pag-ili sa pari kundi ang panaghiusa sa komunidad, uban kaniya alang sa mas maayong pag-alagad sa Ginoo. Usahay ang pagka-istrikto mahimong paagi pod sa paglig-on sa atong pagtuo ug disiplina isip mga Kristiyanos.